citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-uuma og saging nga taga Kidapawan City nga sakay sa minivan naharang sa checkpoint sa Davao kay nagdala og revolver. Bride nga dili magpahalok atol sa seremonya sa kasal sa iyahang groom nag-viral sa social media. Bagong human nga sanitary landfill sa Panabo City magamit na. Sa detalye sa atong mga balita, nadakpan sa checkpoint sa Task Force Davao ug Davao City Police sa Barangay Sirawan ang usa ka mag-uuma og saging sa Kidapawan nga nagdala og revolver pasulod sa Davao City. Giila sa Task Force Davao ang nadakpan nga si Roberto Acapulco, residente sa Barangay Berada, Kidapawan City. Base sa report sa TF Davao, sakay si Acapulco sa iyang Suzuki minivan dihang mosulod na unta sa Davao ug pag-agi sa checkpoint nasangit kini kay sa paghiling sa mga otoridad nagdala kini og .38 nga revolver ug 8 ka mga bala. Walay lisensya si Acapulco ug nasupak sab diini ang Comelec gun ban. Gikustudiya na sa Turil Police Station ang suspect. Bride nga dili magpahalok sa iyahang groom atol sa seremonya sa ilang kasal nag-viral sa social media. Giklaro nga maulawon kaayo ang bride og first time sab niini nga mahalukan og lalaki. Ang pari nga nagkasal kamagulangang igsuon sa groom. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nag-viral sa social media ang usa ka bride nga dili magpahalok sa iyang groom atol sa seremonya sa ilang kaminyoon. Makita sa video ang paglikay-likay sa bride dihang halukan unta siya sa iyang groom human miingon ang pari ngayon minaw-kiss the bride. Nagkayagaw ug nalingaw ang mga mitambong sa ilang kasal. Nalingaw usab ang mga netizens nga nakakita sa video. Gani ang video dunay 1.8 million views ug 16,000 shares sa social media. Giklaro sa video uploader nga si JC Lamsin, ulawon gyud ang babae ug wala kini gipugos nga magpakasal sa groom, sanglit kini ang unang higayon nga mahalukan siya sa lalaki. First time daw to niya nga hagkan or mukis siya kay Victor. Bisan pa og kanang nagkauyab sila og isa ka tuig og duha ka bulan, si Victor ug si Wena wala daw sila nagkiss. Si Victor dili daw magkiss kay Wena. Giila ang bagong magtiayon nga sila Wena Balis ug Victor Cercado nga mga residente sa Kipalili, San Isidro, Davao del Norte. Si Wena usa ka miyembro sa indigenous people, 18 anyos ug kamanghuran sa 8 ka mag-igsuon. Naanabilong sila sa tribal group. So isa siya ka Mandaya, Mistisa Mandaya Litinyo. Si Wena naara na siya sa ilahang balay, wala na sila, dili na parehas sa mga kababaihan karon nga pirmi maglaag sa city, na nightlife. Si Wena wala, dili na siya makaadto tungod sa ilahang kawadon. Dili na sila wala gani na siya makaadto sa mall nakasaka didto sa masakay elevator, escalator. Hapit na gani siya nahulog pagpamalit nila sa ilahang gamit para sa iyahang kasal kay wala siya maanad. Dugang ni Lamsin, makagawas lang si Wena sa ilang balay ug makaadto sa mall kung dunay kuhaong kwarta gikan sa 4-piece. Samtang si Victor, 34 anyos, ikatulo sa 5 ka manag-igsuon nga pulos lalaki ug trabahante sa usa ka mall sa naskutang probinsya. Nagkaila ang duha sa social media ug ang messenger app ang nahimong tulay sa ilang komunikasyon. Nakabalo lang si Wena sa iyahang mag-Facebook no gamit og social media kay gitudloan sa iyahang pag-umangkon. Nga ang pag-umangkon mismo kakanang si Chang Chang mo nay ka-chat ni Victor sa una nga panahon. Tungod kay si Wena 18 na, si Chang Chang medyo bata-bata pa ug si
si Chang Chang iyang gihatag si Victor kay Wena. So mag-chat si Wena kay Victor na si Chang Chang ang naga-manipulate or naga-operate para sa communication nila ni Victor sa diha sa Messenger. First love ug first boyfriend ni Wena si Victor. Kapin usa ka tuig sab nga nagkauyab ang duha, una nagkadesisyon nga magpakasal. Kamaguwang ang igsuon sa groom ang pari nga mikasal kanila. Wala siya kabalo nga ing-ana nga naikis di ay sa pagkahuman sa ilahang kasal. Ing-ana siya ka inosente. Sa walo nga magsuon, upat lang ang gikasal. So pagkasal ato nga time, si Wen na murag gamay-gamay pa, bata pa. So wala pa siya ikabang kaagan kung unsay mga buluhaton diha sa pagpakasal. Wa siya kabalong mag-kiss di ay after sa kasalan. Hinuon, mibawi og halok ang groom sa bride atol sa ilang pictorial human sa seremonya. Alauna sa hapon nitong Enero 22, 2022, nahitabo ang kasal sa Our Lady of Assumption Parish, Asuncion, Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kapin 80,000 pesos nga kantidad sa illegal nga karne nga gipangbaligya sa mga tindahan, malls ug meat shops sa Mati City ang gikumpiska sa Task Force Bantay Karne, City Veterinary Services Office ug National Meat Inspection Services 11 Enforcement Team. Ang Task Force Bantay Karne sa Mati City nakakumpiska og 292.2 kilos nga karne atol sa routine inspection, 194 kilos nga daot nga karning baboy, 30.1 kilos nga karning manok ug 68.1 kilos nga hotdog processed meat ang tanang nakumpiska. Ang ubang karne gibaligya usab nga hapit na madaot ug ang uban walay meat inspection certificate. Ang mga nakumpiskang karne gipanglubong sa City Slaughterhouse Condemnation Facility sa Sitio Sudlon, Barangay Sentral sa Mati. Gipasigarbo sa lokal nga gobyerno sa Tagum City ang duha nila ka mga martial artist nga nagdala og dungog sa syudad sa gipahigayong 9th Mombasa Open Tong Il Modo International Martial Arts Championship sa Kenyan Coastal City sa Mombasa sa nasod Africa. Ang Tong Il Modo usa ka Korean martial arts pasabot nga the way of unified martial arts nga giapilan nila Cyrus Tumanda nga nakasungkit og 3 golds og 3 silver medals ug Jocelyn Pablo nga nakakuha og 3 golds ug 2 ka silver medals. Mismong si Mayor Alan Rillion ang nagtimbaya sa duha ka mga atleta human kini nag-courtesy call sa iyang opisina. Ang Pilipinas nakasungkit og 45 ka mga medalya sa naisgutang kompetisyon nga giapilan sa 16 ka mga nasod. Anaa sa ikaduhang pwesto ang Pilipinas. At tangi! Mga senior citizens sa Zamboanga City nga mag-birthday at dunay cash incentives gikan sa gobyerno. O duha ka mga NPA patay sa engkwentro sa Bukidnon. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Magamit na sa dili madugay ang bagong sanitary landfill sa Panabo City, Davao del Norte human kini gi-turn over sa kontraktor ngadto sa lokal nga gobyerno. Ang proyekto nagkantidad og 82.9 million pesos. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gi-turnover na sa ERN Builders sa lokal nga gobyerno sa Panabo City ang 10.3 hektarya nga sanitary landfill facility nga magkantidad og 82.9 million pesos nga gitukod sa Purok 5 Barangay Waterfall. Dinhi na unya ipanglabay ang mga residual waste nga makolekta sa mga tagbalay sa Panabo. Ubos sa Republic Act 9003 kun Ecological Solid Waste Management Act of 2002 ug Panabo City Ordinance No. 28 Series of 2005, obligado ang pagtukod og sanitary landfills. Ang luna dunay usa ka administrative building, watchtower, material recovery facility, weighing bridge, wash bay, waste disposal cell, wastewater treatment facility, drainage ug guardhouse. Sumala ni Engineer Johannes Sinahon ang sentro sa Panabo. Pinaagi sa landfills matabangan ang katawhan nga maatiman ang ilang mga basura ug mabatasan na sab niini ang waste segregation sa mga balay. Sumala sa mga eksperto sa kinaiyahan, mas luwas ang sanitary landfills kung itandi sa open dumping site. Sumala ni Panabo City Mayor Jose Relampagos, libre ang paglabay og basura sa matag barangay sa Panabo. Giawhag sa mayor ang iyang mga kaubang opisyalis sa lokal nga gobyerno sa Panabo nga magtinabangay alang sa tanan ug kanunay siyang mangita og programa para sa kalambuan. Nagpahigayon og ribbon cutting ingon man blessing sa pasilidad. Gitambungan ang seremonya sa mga opisyalis sa Panabo City, ingon man ang Chief of Police sa syudad, EMB 11, 89th IB, personahe sa ERN Builders. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang duha ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA atol sa engkwentro tali sa tropa sa 2nd Scout Ranger ug 8th Infantry Battalion sa Philippine Army. Subay sa report sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, girespondihan sa mga sundalo ang report sa mga sibilyan nga adunay presensya sa NPA sa Sitio Lamana, Barangay Kibalabag, Malaybalay City, Bukidnon ug dinhi nahitabo ang engkwentro. Napatay sa mga sundalo ang usa ka alias Dro ug alias Paet nga mga miyembro sa NPA. Nadakpan sab sa mga sundalo sila Nessie Sante alias Arnold, 72 anyos ug ang 20 anyos nga si Geloye Lipanya Sagula. Nakarecover ang militar og tulo ka punto kalibre 45 nga pistola ug usa ka 9mm pistol, magazines, cellphone, medical supplies sa encounter site. Human sab sa engkwentro, na-rescue sa mga sundalo ang 7 ka mga sibilyan, apil na ang 4 ka mga minor de edad nga naa sa lugar. Nangalipay ang mga senior citizens sa Zamboanga City dihang gipanghatagan sila og kwarta isip birthday cash incentives alang kanila. Gisugda na sa Zamboanga City ang rollout sa pagpanghatag og birthday cash incentives para sa mga senior citizens sa ilang syudad. Kagahapon Pebrero 2, gisugdan kini og hatag sa mga miyembro sa Federation of Senior Citizens Associations of the Philippines Zamboanga City Chapter, subay kini sa City Ordinance No. 466.
Citizens. Gipangunahan sa City Mayor's Office ang rollout sa Zamboanga City Central School Covered Court o gifacilitate sa City Social Welfare and Development Office sa kolaborasyon sa City Treasurer's Office. Ang mga benepisyaryo nagikan sa San Jose, Kawa-Kawa, Santo Niño, Zone 4, Santa Catalina, San Jose Gas o Baliwasan. Misalmot sab atol sa distribution sa birthday cash gifts si First District Representative Jao Jimenez nga usa sa daghang mga pribilehiyo nga nahatag sa mga senior citizens ilawom sa Climaco Administration's Social Service Program. Ubos sa City Ordinance ang birthday cash gifts ginahatag kada tuig sa tanang senior citizens sa syudad nga magdepende ang kantidad sa age bracket. Giayudahan ni kanhi House Speaker Alan Cayetano ang 60 ka mga tag-iya og eatery og sari-sari stores sa Cagayan de Oro City. Ang financial assistance gikan sa programang Sari-Saring Pag-asa sa kongresista nga gidunol kagahapon Pebrero 2 sa City Council Session Hall sa Cagayan de Oro. Tumong usab sa programa nga mahatagan og training og mentorship ang mga store owners nga naapektuhan tungod sa pandemya. Gidawat sa matag benepisyaryo ang 3,500 pesos. Ang distribution gitambungan sa mga nagkadayang committee sa lokal nga panggamhanan sa Cagayan. Gawa sa ayudang pinansyal, mopailawom sab sa libreng NC1 bookkeeping training ang mga sari-sari store owners nga gitanyag sa Skills Mastery Institute. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sa bininyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!